Peke ang nahitabong hold up sa usa ka negosyante ni adtong Sabado sa Lamitan City, Basilan. Nabaniog nga usa ka negosyante ang gi-hold up ni adtong Sabado didto sa Barangay Maluong Kanal. Gisaysay sa negosyante sa kapulisan ni adtong Sabado nga duha ka lalaking dunay dalang armas nga nakasakay sa motor ang namugos kaniya og pahunong o gikuha ang kapin 150,000 pesos. Matud ni Lieutenant Colonel Arlan de Lumpinis sa ilang pagpalawom sa ilang investigasyon, ilang nasuta nga hinimo lang sa usa ka negosyante ang iyang giingong hold up. Matud ni Colonel de Lumpinis, dili magkadimao ang tubag sa negosyante og milutaw nga nagdrama lang kini. Usap pa kabutang nga gitan-aw pag-ayo sa mga otoridad mao nga ngano nga siya miagi sa usa ka hilit nga ruta nga nahibalo siya nga aduna siya dalang dako nga kantidad sa kwarta. Imbis nga sa highway siya moagi, hinungdan nga nihukom si De Lumpinis nga usa ka fake hold up ang gibutsyag sa biktima. Baw-an nga drama kay ang uban kanila napildi sa sugal, samtang ang uban gustong musibat sa ilang utang. Apan sa kaso sa negosyanteng taga dinhi sa Basilan, wala pa masayod ang kapulisan nganong nagdrama kini nga usa ka negosyante. Grace Alconaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.